Maigsuon nay usa ka manulat nga niingon siya, the saddest thing about betrayal is that it never comes from your enemies. Ang pinakasubo nga butang mahitungod sa pagbudhi nga mao, wala o dili ka na magikan sa kaaway. Asa man din ang gikan? Gikan ka na sa imuhang amigo o amiga. Ang pagbudhi, dili gyud gikan sa kaaway. Gikan sa imong amigo o amiga o diha sulod panalitan sa pamilya. Karon nga Miyerkules o Holy Wednesday, mo ni siya gitawag nga Betrayal Day o Day of Betrayal. Adlaw sa pagbudhi. Nga din atong nadunggan nga diha sa Ebanghelyo si Judas Iscariote nga maoy nagbudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Si Judas nagbudhi, dili siya kaaway sa Ginoo. Usa siya sa mga tinun-an sa atong Hesukristo. Usa siya sa mga pinili sa atong Hesukristo. Usa siya sa mga manununod sa atong Hesukristo. Apan sa iyang pagkapinili, sa iyang pagkamanununod, sa iyang pagkatinun-an, nakaako pa siya pagbudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Sakit, subo kaayo, pamalandungon. Maigsuon, unsa may hinungdan o pinakahinungdan nganong gibudhian man ni Judas Iscariote ang atong Ginoong Hesukristo. Si Judas Iscariote, usa sa pangatinunan nga maoy gitahasan sa pagdala sa kwarta, no? Money fund of the apostles. Unya, siguro sa sulat sa San Juan o ni San Juan, nga si Judas Iscariote, samtang nagdala siya sa kwarta o bag sa kwarta, sige po siya kuha o kwarta sulod ni ini. Hantod siguro wala na makuha. Nahurot na. O tungod kay nahurot naman, wala siya ilaing paagi, iyang ibaligya mismo ang Ginoo. Munang miduol ato nadunggan nga si Judas miduol sa kadagkuan sa mga pari o miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Dinhi nato makita mga igsuon kung unsa si Judas Iscariote kahakog sa kwarta o gumikan sa kwarta, iyang gikambyo, gibaylo ang atong Ginoong Kristo, iyang gibudhian. Unya, pila lamang nga kwarta, perting gamaya. Diha atong nadunggan, miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. 30 pieces of silver. Katluan kasalapi nga sinsilyo. Kani sigon sa mga Bible commentators o Bible scholars, 30 pieces of silver, pirtira yung gamaya, pirtira yung jutaya, mo kani kuan kuno katumbas sa usa ka ulipon nga bili. Kung sa ato pa gitan-aw sa makadaguan sa mga Hudeo nga si Jesus usa ra gyud ka ubos, dili bilinhon para kanila. Maski si Judas mingon midawat sa maong jutay gamay nga kantidad, bahala na unsay ikatan-aw ninyo kang Jesus, basta para nako misag jutay gamay ka ng sensilyo, dako na kay hangol hakog ko og kwarta. Mo nang pagtan-aw nila kang Jesus, pagtan-aw ni Judas kang Jesus, mas labaw pa ang kwarta kay ni Jesus. Mas ubos ang pagtan-aw sa mga Hudeo kang Jesus. Dili sa makadawat o mudawat nga ang atong Ginoong Kristo usa ka Dios. Maigsuon,
Nining panahon sa Semana Santa, unsa man kaha ang atong pagtan-aw sa atong Jesucristo. Labaw ba ka siya kay kanato? Labaw ba ka siya kay sa kwarta? Ubasin ubos ang atong pagtan-aw kaniya, o dako pa ang kwarta kay kaniya. O unsa may labaw pa na kantidad kaysa atong Ginoo. O mga igsoon, unsa man nga mga panahon o mga takna o kay gayunan nga kita mibudhi usab sa Ginoo. Daghan nga panahon nga mibiya kita kaniya, usa ka na kapagbudhi. Daghan nga panahon nga mas labaw pa ang atong gitagaan og pagtagad diha sa atong kinabuhi kaysa Ginoo. Hinumdumi may igsuon nga kita suod nga mga higala, mga pinili sa Dios. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 15, mingon siya, I no longer call you slaves, because slaves do not know their master's business. But I call you friends. Tawag ka mo ako mga higala. Gani at madunggan ingon, there's no greater love than to lay down one's life to his friends. Walay labaw pa nga gugma gawas sa paghalad sa iyang kaugalingon ngadto siyahang mga higala. May suon ang atong Dios mitan-aw kanatog suod, mga higala, mga pinili, makaako bata sa pagbudhi kaniya. Daghan nga kahigayunan nga budhi kita kaniya. Apan kining panahon sa Semana Santa, panahon kini sa pamalandong, panahon kini sa paghinuklog, panahon kini sa paghinusol, panahon kini sa pagbasol. Si Judas Iscariote, sa dihang iyang nakita ng antos ug padulong sa kamatayon ng atong Dios, miingon siya, balik ngadto sa makadakuan, sa mapunuan, sa makaparian, miingon siya, I have sent the innocent blood. Nakasala ako sa inosente nga dugo sa atong Jesucristo. Iyang gilabay ang salapi balik ngadto kaniya. Giangko niya nga nakasala siya. Gilabay niya dili na si Jesus, pero human na no, nakasalaan siya. Apan labay niya ang hinungdan sa pagbudhi nga mao ang kwarta. Siguro may igsuon ng panahon sa Semana Santa ato hinukgan unsa mang mga sala kasaypanan nato sa atong manunubos, sa atong Dios. Atong ilabay dili ang Dios kanang mga hinungdan, kanang mga kahigayunan nga ato siyang gibudhian. Kita mga gagmay nga mga Judas Iscariote na ay mga higayunan nga ato siyang gibudhian. Apan atong tan-awon maigsoon nga bisan pa nga kita nagbudhi ni biya sa Ginoo sa mga Judas Iscariote, ang atong Ginoong Jesucristo wala gayod ni biya kanato. Pabilin siya nakikuban kanato, pabilin siya nahigugma kanato, o pabilin siyang mihalad siyang kagalingon maski sa kamatayon sa krus. Hinumduman nato, gihigugma kita, pinangga kita sa Dios. Nindot kaayo nga diha sa tong salmo mingon, Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Unsa man atong gikinahanglan, unsa man atong gipangita, nga kinahanglan tubagon sa Ginoo. Kaluwasan, gitubag sa Dios, pinaagi siyang gugma, ang gihalad diha sa krus. Kay human sa iyahang pagpasakit, human sa iyahang kamatayon, na ay kabanhawan. Ang kabanhawan, mao ang kaluwasan natong tanan. Tubag sa atong panginahanglan nga kaluwasan, human dinhi sa kalibutan. Maigsuon, padayon kita
sa paghinusol, pagbasol, ug padayon kita sa pagtan-aw sa dakong gugma sa Ginoo alang kanato. Sa ingon ini, magpabilin unta kita kaniya. Dili unta nato siya isalikway. Dili nato unta siya budhian hangtod sa katapusan. Manindo kitang tanan alang sa katiling